Ang di mayong balita karon butaga way lami gyud. Pati as balita tinuod lang sus paita. Kaya mga katulo na to nagkuana, katulo to nagsige og iniktin og mayo ang kanabang presyo sa crudo gasolina. Crudo tag 20, 15 ang us-us. Karon kagana butag ni uminto nagbalik ang presyo sa crudo matag litro 2 pesos og 66 centavos. Samtang ang gasolina ni uminto pod og 2 pesos og 21 centavos basta paita. Samtang ang kerosene ra gyud ang ni us-us katong gamit og petroma. Ora ni us-us og 3 pesos og 53 centavos pastang paita sige lamig. Ano nakabate kay katulor ni us-us misaka tong sobras katunga ni abot og agi triple gani dito. Nya karon ni abot og tulo ka semana nga us-us ginagmay, karon pasaka na sang balik. Ilan-ilan naman yung taon dato. Stampaita. Samtang kagahapon, atay murag kani mo bati kayong paminaon sa mga supporters, labi na sa mga DDS ni Vice President Sara Duterte. Kagahapon sa Justice Committee dito sa Musbay Balokranan, ilan ang gipresentar ang ilang committee report diin sa 55 ka mga sakop nini. 55 po ng motor, na motor. Pabor nga, matod pa nakakita gid mi. Insakto ng mga report, insakto kayo. Ang upat ka mga articles of impeachment posibleng nadon na disciplinaryo pabutuhan Unya speech sa 11 na buwan na inikahuman at dadon na Senado para sa trial ni Vice President Sara. Paita. Si Jervel Luistro, Congresswoman Jervel Luistro, Jinky Luistro dito Ubos May Balauranan, may chairman sa Committee on Justice, matod pa niya, okay sa kanya iyang kuhan na, kay murag kuhan siya kanabang, murag true, matod pa niya, if guilty ko no, let the truth convict. Hastang lingiga, kung sadaan ko no, ang kamatuuran, mo'y muhukom, hastang kuya. Matod pa niya kung inosente. Kinahanglan mo agig proseso sa balaod. Hastang okay. Lingiga niya. May kayo mo atik. Matod pa niya, malayo na, pero malayo pa. Layo na. Pero layo pag yung kayo. Hindi ko may mo Bisaya ni Tagalog. Matod pa, Congresswoman Jervel Luistro nga, kinahanglan yun nga, dadon o taralon sa impeachment court ang mga articles of impeachment aron tangtangan yun sa bakos. Ang Vice Presidente ng Davao nga matod pa niya, iyang mo papatay ni Bangag, ni Lisa, o ni Tamba. Hastang ilngiga, kuyaw na ilahang kalaki. Pero human sa wapa ang votation sa Ubos May Balauranan, katong sa Committee on Justice, ang bana ni Vice Presidente Sara Duterte nga si Attorney Manzanitas Carpio, doon ay press con nga gipahigayon, kung ang Justice Committee mo hukom, insakto ang ilang himo. Tinuod ang ilang himo, pero si Mans Carpio matod pa niya bakak tong ilaha. In particular katong 6.7 billion nga bank deposit nga gi-expose ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV unya gi-confirmar sa Anti-Money Laundering Council. Matod pa niya bakak ng ilaha. Kanang inyo sakto rin kang ilaha. Nalibog kong asa tato ni karing usab yung bakak. Di apoy usab sakto ng ilaha mas daghan sila. 55 ra ba sila kabuok? Naloko na. Samtang ang niingong bakak si Mans Carpio na. Sakit yung paminahon na, marag di maayo. Pero abot ko no dito sa husgado, sa impeachment court, sa Senado, ang banggiitang abogado, ang banggiitang murag abogado, si Senador Robin Hood Padilla, matod pa niya, biya ko nung babagan, dito Senado, ang pag-convene sa impeachment court. Tungigig kang Robin. Sila duwas Tito Soto,
dili nila ato debatihan dito sa Itbulaga. Dili adto sa Senado gyud magdebate sila duha puro main laking murag mga abogado. Iya ko nang kinahanglan ko nung angay ko nung hisgutan karon ang pagpalambo sa nasod dili ang politika og ang impeachment isara. Okay sa kay ni sa Robin Hood no. Matay bilib ko ani niya kay makigdebate ko sa Mayo. Ala kumbatihan na niya yun. Loko na. Kumbatihan na niya. Naloko na. Ato ni aking adlaw sus dito sa I'm sorry, not adlaw alas 2:09 kagahapon. Dunay linog na pod nga niigo dito sa Eastern Samar. Ang magnitude ni 6.1 mga alas 2 pasado alas 2:09 sa hapon matod pas people por bidang luoya. O niya kagahapon si Governor Ralph Ibardone ang gobernador sa Eastern Samar ni paundang dayon sa trabaho o klase. I don't know kung napay klase ron, pero na may summer, masig na summer ha. Ipaundang ka, isuspenso niya ang klase o ang trabaho sa ilang probinsya tungod kay inspeksyonon pa nila ang mga estruktura dito kung wabay nangadaot nini o wabay delikado alang sa katauhan nga nag-okupar sa nagkalain-lain mga building. Matay delikado, sige naman lang. Kagahapon din Sugbo ang mga trabahante dito sa Cebu City Hall o sa Kapitolyo nga naog hastang uban tong diha sa sa kuan sa mga nagkalain-laing edipisyo ng gawas. Pero arang-arang ni kadus lang daw ang magnitude nga atong nasinati sa linog kagahapon nga naigo sa Eastern Samar. Matay sige na malang niyo niya ito aking adlaw ang Mayon Volcano po dito sa Taal. I'm sorry, Mayon Volcano po dito sa Albay. Sus, luuyas mga mag-uuma. Pagkaluuyas mga mag-uuma in taon nga ang ilang mga kanamang ang ilang mga pananom tabunan og daghang king abo human ni bugwak ang bulkang Mayon nga pipila ka lungsod ni ang ni igo sus paita in taon mga tanaw ko gabi is video sa mga mag-uuma luoy kayo kay maton pa kalit na kuno ni bugwak og abo ang Mayon Volcano dito sa Albay o kaning gitawag og pyroclastic density currents. Sus ang mga gipabakwit karon sa layo-layo nga mga dapit ang mga nagpuyo nining duol sa Mayon Volcano diin matud paangay yung tabangan dito gani ang bangag gapon nagsusuroy. Minsan kailangan di makalaba, gusto makalabas, lababas. Yung gusto makaalis, makaalis. Ang Bicolanong senador nga si Senador Escudero matud pa niya kinahanglan dunay dinali ang tabang ang gobyerno alang sa mga mag-uuma nga hasta ang ilang mga kumayan at tabunan nagabo. Matod pa niya nga kinahanglan nga dalion ang tabang sa gobyerno dili kay langay-langayon papareha sa liniho kanip kay Kiko Otso Laurel nga murag uod muka man. Matod pa iskinore kinahanglan mas dali kay apektado hasta ang iyang probinsya sa Sorsogon na abot mas daghang kayong abo. Matay paita no. Kanang murag ikastigog may Pilipinas tungod kikas linog ngatos bagyo ngatos bulkan buto matay kanlaon og Mayon nagsiging minal dito nya linog pag yun matay murag gidagkot ni Pilipinas tong kawatan mo kay ning sakop ni bangag enting kawatan nabiha gyud samtang sa laing bahin aretas dakbayan Sugbo si Mayor Nestor Archibald kagahapon murag balik na sa kumbate ang mga vendors ug ang migawait. Matod pa ni Mayor Nestor Archibald kagahapon ha atol sa human gibasura ang ipangayong temporary restraining order sa husgado kabahin anang giingon lagi nga kanang ipahunong sa nang redevelopment diha kay ma-privatize lagi ang carbon. Matod pa ni Mayor Nestor Archibald nga ang mga vendors diha mas dagko pag-koleksyon kaysa ang association ha. Mas dagko pag-koleksyon kaysa gobyerno ha. Goy Ginoo. Perten dagko ang koleksyon dahil matod pa ang mga association diha kay niingon sa nga na ako noy ang sa matag association mo kubra di ag tag 300 pesos matag adlaw sa mga vendors. Unya o pananglitan ko nung na 2,000 ka mga vendors nga sakop sa association sa ato pa na 600,000 kada adlaw. Askang pagkadako. Mo rin nakadato na sila. Kani adto si Maria Pino karon matod pa na Maria Dagko na.
Yahayan nyo abot. Naloko na. 600,000 ang adlaw ko na kaya ako naamday ko na association diha nga nagkupot og 2,000 ka mga vendors unya matud pa kinahanglan nga usar gyud ka mga area o stall ang manag-iya sa usa ka pamilya dili kay limaon po ninyo nagkuha po na ninyo kuha na ato pangutan og mayor ano kinsa maning mga nga sa mga association kay murag tulo duhar may association ani diha na usa cooperative ilang chairman Erwin Gukong unya karing usa si Cuba kang Maria Pino o kang Ariosa kaniadto yan na maigsuon ni nagdaa ka ng Carbonhanon Carbonhanong alyansa pati nagkuha na yung Cuba mo hindi mo musugot ana ang ilang punto dili supak sila sa redevelopment o pagpanindot sa mga building des carbon o limpyuhan ang ilang gisupakan kay matod pa ma-privatize na pero matay o mayagyag ng ilahang mga mayagyag ng ilahang mga bisyo de pagka nagkuha na koleksyon ninyo lang Maria sabihan no samtang di ay nindot nga balita alang sa mga supporters ni kanhi Vice President Leni Robredo karon Naga City Mayor ha nagkaduol na yun ang pulse isa human sa ilang survey na itong gisugdan na itong Pebrero 27 ngadto sa Marso 2 diin ang nagpakomisyon ini si Senador Mig Zubiri matod pa nga ayay nagkaduol naman kuno ang rating ni Leni Robredo batok ni si Sara Duterte nikuha lang og 51% samtang si Leni ay 43 mate yang kaduol na lagot ang DDS na hindi ba to kalaing survey pag yun gihimo si Rapi Tulfo o si Sara nagtabla matay pasta ni Rapi Tulfo pagka sige ra ba nagpabilib siya ang kaugalingon pero to'y anak ani nga hinga ng Ralph congressman sa Quezon City por binap mubangkag tag 2 milyones inom ito Las Vegas si Rapi Tulfo mahimo presidente sa Bacos Pilipinas sus manguhong og tabas ginawa ang mga illegal nga kanang mga smuggler matod pa siyang amigo ha yung matay si Rapi Tulfo tanang smuggler tanang klase smuggling mo abot sa Pilipinas tinoon ninyo matod pa mga sundao po na ang favorite whipping boys ni Rapi Tulfo kanang magsuong Tulfo ang sundao o kapulisan ay pero Rapi Tulfo din ang ngayang yung tanaw na kay perting pagka pabilib na niya isok rin siya sa mga pobre pero ato kanila sa mga dato kaya akorog tanawa kung sa may hitamos flood control di ba hilong kay Rapi Tulfo hastang isuon si Erwin gausik na gastos gobyerno Ruben Padilla samtang si Igay Caloocan City Congressman Igay Irese ni auhag na ni Senador Mar Rojas nga padagano niya pagka presidente kaya wako no'y lain kung sa way lain nyo way laing mamasan og sinakong si Boys Bombay si Mar Rojas mo kayo napildihan to niya magsige sa inom-inom kuno sa tubig sa gripo ang isaw niya plato pirte kay hipokrito nito hanak grabe patol pag Igay Irese kung di yun mapugo si Leni Robredo pagdagan pagka presidente way lain Mar Rojas yung kuno kay pirte naghanang sinakong si Boys Bombay nga kusog kay mo pasaan si Mar Rojas ram yawa pawa ora ba rin nakaingon nga napildis may yawa pawa samtang og si Leni Robredo yung kuno mo suportahan sa ilang partido why problema kay mapugos yun siya og suporta sa kapartido niyang kanhi vice presidente nga si Leni Robredo pero ang nindot kay matod pa ang Mar Rojas yung kuno ang ngayan kay pag mupasan og sinako dili kalas og baso kay mo inom ra og tubig gamit ang plato nga mo isawd ni Mar Rojas sa gripo okay kay kanyo ikawag mo ni pagka kada plastic yung kaignaong to sa Mar Rojas daan pas naong panandaan plastic na alang sa mga anak ating kusugan mas productions bata ng Pilipinas samot kita kadaghan katong mga anak ipahibaw na sa Philippine Health Insurance Corporation nga duble or dako na kayo ang coverage atong mga
inahan nga mga anak. Hasta kini pahibaw sa Philippine Health Insurance Corporation, apel na ang katong cesarean, almost double sa kuno ang coverage. Matod pa kinahanglan nga kadtong mga nakay libro man og sa dili, kinahanglan nga ilag yun nga i-claim ang ilahang mga benepisyo sa gobyerno pinaagi sa PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation. Kini gidayeg ni Senador Bongo ang maong pahibaw kay matod pa niya sakit na kais bulsa sa mga Pilipina, mga inahan nga mga anak nga apiki in taong kais budget labi na kay nakasinati ta og grabing krisis sa ekonomiya karong mga panahon na. Katong mga inahan nga kusog kay mga anak, sige panganak kay PhilHealth okay ra. Okay ra PhilHealth, dako na kay sila og kuan, dako na kay sila coverage. Naloko na.